Asa na miskin part nga gabi inahapit o paman. Give heart. Yes, Papa? Asa ka? Ano yun? Kabalay, Papa? Ato na mo dire kadali lang kana ko ituyo nimo. Ako na dito, Papa. Bert. Nako dito sa nagtanong ko dito. Ayaw na lang. Aso si Kwan, din si Nani. Hindi natin, wala ko kabalo kasi niya. Sige, ako na lang panan po i-PM. Tawagan lang, magpalods ako. Okay, Papa. Copy. Nani. Papa, Asa man ka daron? nako dire, libang ko papa. Asa? Nako dire sa banyo, naglibang ko kay sakit yung diyan natong lechon gahapon natong gisudan. Patos naman dito di ay. Nalibang ka? Asa magkanalibang? Ganina ako sige pakita di mo ba? Mura mag pila ka pug CR nato dire, balay nga isa ra may CR nato dire. Ganina ako nakita di mo ba? Asa magyug ka? Nako sa CR ba, nako dire sa banyo kani may kuan may banyo din kani may libanganan kani may indihanan. Kanina na ko sige pangita nimo ba kay naa ko ilugo. Asa man kani adto? Pagdali ko daw kalibang diha no. Asa man kuday ka nga CR? Nako dire ni CR ko kani may libanganan din sigod. Dili matira ni pultahan kay nagubak mo ni akong juta ni sa kuan. Juta ni niya eh. Wala may CR dire. Ano yung CR ka sigod? Libanganan maguro na yung gatuhan. Asa nga CR ba kay wa kay tao dire. Dili nagikas gani kani may libanganan dire. Wala gani uli tao. Awar ko dili gikas god. Asa man ka nalibang? Ay, Nana ko dili ba doon tanong ka. ano man ka CR? Ay si ko bakit maayo ni pultahan no, nagubak puro ako juta ni sa kuan. Ano na yung side ba? Ako nag-record kung nako nagtanong ko to isda dito siguro tanong mo isda sa tapos isda. Kamel, asa man ka? Asa ka karon? Nakita mi nimo nami ron sa poblasyon uno. Kamel, asa ka nakita mi nimo? Kamel. Kamel! Asa ka ba? Asa nga tindahan? Sige naman kay katawa. Asa naman sige naman kay katawa? Na oy! Kadugay ba? Kapalit na lang akong karton, wa jud. Kapalit na lang akong karton, kapalit na akong bata. Ay! Asa yung makalap? Asa ang pagkakaroon ganito? Ako sige pangita ko nimo na. Nangita na ko gampo na nakapalit naman ko. Asa naman ka? Ay! Ako na sige na pagpagpalita nimo. Asa naman po ka? Ay! Naman tao ka lang. Ay! Asa ka ba? Nana sa kwan sa Catalan grocery. Catalan grocery. Ano ko sa mga nanggayon dire? Para ko dire. adong pagkamatapos. Paano ko matabok lang? Asa naman mo? Kanina na ako ipaabot sa inyo ha. Kamil! Asa naman si Papa kung si Kuan? Sige Bart! Kanina na ako ipaabot sa inyo ha. Asa naman mo na nga to? Sige ra mo Kuan. Kabalong natay lakuan karon. Oh, padulong ako. Kamil, asa naman ka kanina ako ipaabot sa inyo ha. Kabalong ang napa ko ilakuan karon. Naman naman ka. Ano ko? Sige pag-radyo. Guys, paki-subscribe sa YouTube channel ni Hernani Vlog. Nang kauban ako diri nga video. So, paki-subscribe sa iyang YouTube channel Hernani Vlog. So, daghang salamat. That's